Mga igsoon ko diha ni Kristo, mag-iskot kita sa adlaw nga igpapahulay. Kanatay mga kaigsuonan nga naglalis mahitungod niini. Unsa adlaw gayod ang igpapahulay? Kung ang Biblia gayod ang atong pasultihon, sa unang panahon, mga kaigsuonan, Sabado gayod ang igpapahulay. Pero ang Ginoo nag-andam lang. Nganong gihimo man to sa Ginoo katong pista diha sa tabernikulo? Nganong sa may purpose na Ginoo? Nganong naghimo man siya pista? Atong basahon ang Biblia diha sa tibok Levitico, mga kaigsuonan, naghimo siya pista or naghimo siya mga bisan unsa nga adlaw ang igpapahulay aron sa pag-andam sa bag-ong kasabutan. Busa atong basahon kung aduna bagayoy Domingo nga atong mabasa, atong ilaktod mga kaigsuonan diri sa Levitico 23:39. Sa ikapito nga adlaw, sa una nga adlaw, mao ang usa ka igpapahulay, ug sa ikawalo ka adlaw mao usab ang usa ka igpapahulay. Sa laktod mga sulti, samtang naghimo sila pista bisan unsa ang adlaw matunong, pero adunay Domingo. Gibalik giniyag kaduha. Sa unang adlaw kung atong basihon mao ang igpapahulay Domingo. Ug sa ikawalo ka adlaw kung atong ipton natunong gihapog Domingo. Nganong aduna may Domingo? Unsa may purpose sa Ginoo nga Sabado maunta? Sa lakton makasulti, giandam kini sa Ginoo para moipik kini ang iyang pag-andam unya sa iyang pagabanhaw. Kaya diha sa Mateo nagaingon mga kaigsunan, sa wala pa ang pagabanhaw ni Kristo, ang mga sakop sa simbahan misaulog sa katapusan nga adlaw sa semana. Og ingon nga adlaw nga igpapahulay. Sa wala pa kuno ang pagabanhaw ni Kristo, mga kaigsunan, ang mga sakop sa simbahan nagsaulog sa igpapahulay nga mao ang Sabado, sama sa gibuhat sa mga Hudiyo human sa pagabanhaw sa mga sakop sa simbahan sa mga Hudiyo ug sa mga Hintil misaulog sa unang adlaw sa semana. Sa lakton nga sulti, sa pagabanhaw kuno ni Kristo misaulog sa unang adlaw sa semana nga mao ang Domingo, ang adlaw sa Ginoo. Aron sa paghinumdom sa pagabanhaw sa Ginoo, ang simbahan karon nagpadayon sa pagsaulog sa usa ka adlaw sa matag semana ingon sa usa ka balaan nga adlaw nga igpapahulay diin magsimba sa Dios ug mo pahulay gikan sa mga trabaho sa kalibutan. Mga kaigsuonan ko diyan ni Kristo, klaro kayo nga karon panahon gipadayon ang Domingo. Kay mauman ang gusto sa Ginoo, kay ang katong Sabado nahanaw na. Unsa nganong mahanaw man diha sa Hebreo atong basahon 8:13, mao kini ang bag-ong kasabutan ug ang daang kasabutan nahanaw na or napulpil na. Unsa may nganong nahanaw naman mismo si Kristo, maoy tigpataliwala sa bag-ong kasabutan. Busa iyang gituman na ang iyang mga purpose sa unang panahon nga naay adlaw nga igpapahulay nga Domingo. Bisan unsa nga adlaw karon nga panahon na, kay nagaingon man bisan unsa nga adlaw nga magsimba diha sa templo nga atong mabasa diha sa balaang kasulatan, usab mga kaigsuonan ko diha ni Kristo. Nasayod ko daghan kaayong maglibog na ako'y mga bersikulo nga gipang suwat niini mga kaigsuonan, basahan ninyo para masabtan ninyo ang purpose sa Ginoo nganong Domingo ang igpapahulay. Kung dili sila mosunod sa Domingo, sila nakasala. Ngano man tan-awa ang gobyerno mga kaigsuonan naghatag og kalendaryo, busa ang holiday nato karong panahon na ang gisunod Domingo. Kung ngaritas pang gobyerno atong mabasa diri sa Roma 13 uno mga kaigsuonan, kinahanglan ang matag tanang tao nagisgot magpasakop sa masinugtanon sa punuan sa pagamhanan, kay walay lain pagbulutan gawas gikan sa Dios, ug ang mga anaa karon nagtinukod sa Dios. Busa ang Ginoo gihapon naghatag og holiday gikan sa panggobyerno, mao ang holiday mga kaigsuonan. Way trabaho ang Sabado kay Domingo, kay kini usa ka balaan, usa ka adlaw diha sa Dios. Nasayod ko mga kaigsuonan, kung kita magsiksik lamang sa balaang kasulatan nga mga utana sa Dios, magampo unsa ang tinuod. Ang Dios motubag sa atong mga pangamuyo ug pangutana. Sayod ko mga igsuonan, ikaw naglibog
Ayaw kalibog, iampo sa Ginoo nga mangutana sa tubag sa imong gikalibgan diha sa balaang kasulatan. Unta ang Dios magauban sa matag usa kanato. Ganahan kong ibilin mga kaigsuonan sa ngalan